Karon padong nga dito pud ilahan ni Imbing, no. So naray labay ni nung santo. So ako lang ipakita ninyo nga mo agian. So gikan din pasaka na pod gamay dito. Pero lang nung santo ang tubo. So ano mi diri ibabaw natin makita isa pod ka banlag. Bawa kung saan ako diya o may kaila mga banlag ana gikan na ni nga banlag may agi diha lagi ana ni padong ni Imbing pawala. Tong last time ani na mo siya nakita, no, padong uli na sundan na mo siya ba nya karon malang amo siya maabtan. Di ko sure karon kung karon na mo pagadto dito ila ni Imbing karon kung naa siya kay istorya pa ninong santon lakaw kuno ganina basi ni padong kuno ubos ba tan-aw lang na to diri tagi muri ginaya agianan Imbing ani. Na dire lasangan kayo ya agianan. So dili na ni nakaputlon hantod maabot ta sila isa ihaban lang, no. Di kami tagahoy dire. Kuya wigi pili Imbing puyana, no. Ano gid agi mga kalasangan ba. So dala na mo gyapon ang grocery, no. Ko lang ipakita sa inyo mo ang pangagian. So mo na ikaduha kay gayon mo pagani. Last time dali ra kay may dito sa iha nya. Dili ta sure karon kung naa ba siya. Balik lang ta dito ilahan ni nung santo kung wala siya paabuton lang namo kay personal na maihatag sa iya kay namo koy cash pod. Sila nang ka dire kautan-utan pud sila. Sumoro gini katapusan nga nay nagpuyuan sila ra duha. Ito yan nung santo ubos og ani Imbing ani. Pangpang na padong dito padong ubos pangpang na so, bukid ito padong timpong yan pangpang yan padong ubos agi pa siya aya pasaka. Dito baba kulang ipakita ninyo para mura pun mo nakaanhi po ba. Taligsik na. So nga tanong na tagang bunga. So nga tanong karon pong kita na. Muni ngani ka kuan yagi ana, no. Runag pong mga baka mga hagi ani kay klaro man kaya. Yan na medyo ubos nga part kama dito pasaka. Ha? Layo din niya. Nasa mga
10 minutos gitu siguro. Hapit. Yung mga baka mga agi ano, nagigianan na katong ibabaw. Ha, tapos lasangan ka. Panaog din tani ubos. May lang na si imbing ito pro. May mga kawayanan ang ubos. Pang. Kung hubog ka na, hadlo kayo mataga ka na. Ubos kayo ba? Ubos kita diri pang panggit nasa ubos pa. Naog tana niya, medyo pasaka din gamay. Ito yung kawayanan dito. Kita puro mga kawayanan. Laang. May laang gihimo dito. Laang sa milo. Di lang maglaro na hinog man sa aging dito. May lang na ayun din eh. Nadi sa ibabaw. Manaog ba may pasaka. Bahaan mo na yun. Iyagianan mo bahaan mo na. Ada masaka pa na kabay. Bahan ko iyagianan. Iyagianan. Bahaan. Saka tagamay. Sakaon pa kayo. Udah lagi siguro imbing eh. Dia ang imbing. Natagikan sa ubos oh. Ikan na to. May tao. Sakto gregingon ni nung santo. Udah lagi si imbing. Giturungan ako niya sugod og himo sinong nagana. Udiha gyud. Buka damang. Bunga. Muna yung banlag ni imbing ano. Sirado kayo. Ang likod po. Pangpang ko daw. Kasaka po. Yung usahay po magbabaha po dire. Hindi man siya mahadlok ka na yung puyo. Wadi hagyod. Wadi hagyod si imbing. Kamatag niya mo to. Baga niya gipuyan imbing. Klaro kayo wadi hagyod tao. Kagiat nga niya ba to. Iyalak. Ano siya magluto oh. Yeah. Niyahan ko anong siradong kaya nayalak o ba to? Paabutan lang siguro to niya makaulit to siguro hubog ito. So naabot kami dire. Oh. Karayaban lag ni imbing. Nya. Pwede hagad. Sakto gid sinong santo nga niadto tos ubos. Nakaw siya.
Ya, tinga na mo paabuton eh taman unya kay nagbound sa may paniud to. Ya, amo lang kuanon kung makabalik na siya. Ang problema basig hubog na to pero ato lang gyapon ihatag sa iya ha. Ang atoy hatagay gud kay gisugo raman ta. So, man lang siguro ang plano. Mubalik mi dito sa ilahan ninong santo. Ya, amo na lang balikon unya. Nya basin mulabay po siya dito, amo na lang sabayan ba. Dito pwede po dito ra na mo ihatag dito. Paugon na mo siya para siya na magdapa dong ani. Pinagi po yan dire sus dig nilalim kay ni mga kahoy napagipatay nga kuan bon sana nga klase na nga kahoy basin hadlok kay matumba ba. Pinatuktok ayo iyang ko ano. Nabud siya mga tinanom ani. Na mga blanghoy na gabi. Kini bag-on niya gihimo-himo kaya ito nga giwala ni. Kailangan siya puyo din kay malinawon siguro kaya. Itong sandigan yung mga daon saging oh. Malik sa me. Dito ilani nung santo dito na namo siya paabuto no. Yan nakakita ng pod mo din ila ha. So dito na lang. Kita na ta dito subos. So amo plano ani wala pa man si Imbing so muli na lang sa amin niya sinong santo ra magsulti ni Imbing pwede pod nga pagtuon niya si Imbing dito sa amo ah. Okay, nag-uwan naman pod niya medyo kapag tuo basin niya to so Imbing sa dagat siguro niya mahubog to niya pag ito makauli. Ya nang nung santo nga mo ato na niya nung muli lang minong kay kanang Kamay ba? salamat kayo nga. Salamat kayo kay naay mo gihatag ba. Salamat kayo. Nahinay na mi dito. Ya namasin mi karon nga matabo na mo si Imbing para mahatag ni iya kay gidam gyapon na mo pabalik. So mahintag matabo na mo or di ba ugma mo ato siya sa amo balay. So basta mahibaw-an na sa sunod nga mga adlaw o mga unsa mahitabuan nga video ni. So dire sa lang tataman kay maniud to man dito sa ubos karon.